Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Mga viewers, mga followers. Ang akong utol na gwapo kayo mubuhat. Nya, gwapo po siya. Kuha ka to. Kisa nang kuha daya to. Ha? Kisa nang kuha daya. Nagadi kuan kini. Adi bakbanguan ay buwan. Viewers, ready na siya magkarbing. Way buwan dapat. Sayang human. Tanawang yung mga viewers kung pila ka bako yung nahuman. Wapo na nay buwan way pulpok. Pulpok na tanan. Lagi. Pulpog bitaw. Among gialis dan oy ang bumbong sa bangira. Aray kokok. Oh. Wano ba kuha? Dili man to sa bang. Bagay buwan na dapat. Buwan sa una kong kuan tanan kasganan ba. Pila ni kuan ba ning birot. Pamam lagi birot. Tingod sa kawayan. Ha? Kasi tingod. Di man. Di ani ram na mo ko nang tingod. Di man da bungkon. Dili. Wala kay ko kay ni ang buwan ko. Baig kali ang sunda nga gitutol. Nakasala na ito, mong ibukbok. Kung magbait. Oh. Di kay pwede. Di bain ba di gitutol sa bukbok. Oo. Yes, na na mo ipalit ba niyo. Naman sa ina nanda sa pinakulan. Buwan din ko na nay. Kapila na na, boy. Uman ang imong lima. Mauman parang imong ron ay. Viewers, isa na to kabuok ngayon nakartingan. Ang kaduhan na ni. Hinuot na siya. XL mo na yung pinakadako. Viewers, Pag 30 ra ang libor. Ayan po ng gabi. pinuburira na yung mga viewers. Buhi-buhi lang. Kailangan magtrabaho para makapili na medyas. Kuyawa, nagmatakol eh. Nablakayan tayo ng babuyan akol. Unsa man na palo o palamunggay. Ang galing mo magbuhat ng mga flowers, mga bulaklak, mga roses. Cool.
dako pa kayo ana. Pwede good kanang masod ang kabaw. Kini nga mga kay pang baboy ihas ra man hindi man pang kabaw. Wow, ang galing mo, Col. May man ka mabuhat og pako day, Col. So na mga viewers, dinani gid among pinarbingan niya. Grabe man kay kakuti. Mukha man kay sa kabok, mura pag nakahuman og sa kabok, litentry na gidok-dok. Lugay man man kay kuti kayo. Nya kalas mo na siya og silak kay diha man musud nang nga bangag. Kanang mga kanal-kanal. Kalas na siya silak, mong gugmayan ra nga mong karbing. Kung nay mag-order, ama nya panindutan pabutang ang pangalan napokus gimig karbing og pinakatay kaya naman gud uban mo order nya pabutang ang pangalan here nya ipanindot ang karbing okay ba po ni siya pang design sa kuan balay. Shout out tayo nga ang akong vlog, Simpleng Bisaya, mga viewers.
O viewers, tapos na. Pangtulo na na. XL. Ibig sabihin XL pinaka big. Panglima na mga viewers. Pilay mo naman ko. Ano mo naman, ma'am?
Pila ka buok? 8. 8 pieces views. Mga viewers, 8 pieces yung nahuman. So ang labor tag 50 ang buok na nasa adlaw na 400. Ikaw man, hindi tayo porobot ng luba. Ay, hindi siya rin, okay. Kung ba di ay basing mo na po di ay. Boy! Ayun, talaga nasa Spain at shout out po ko sa akong mama, shout out po na akong mga kauban dire. Salamat tanan. Shout out po ang channel namo na Simpleng Bisaya. Thank you mga viewers. Salamat.